Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! O niya? Kung ikaw ka na palpak, ha? Nalagi si alias Boy Bangag. Nga magkatabang na ko. Pagsabot ni bahay niya na. Pero, kung mapapak, ako pikat ako mata, ha? Pikat mapuwerte puwa, ha? Oh, Bangag sa ilong. Madam Sing, ayaw na darling palangga. Ako naglagot, ha? Ako lagot kahit kaulo ba? Dili ka minaw sa Madam Ching imo daling palangga ba? Ha? O lagi, naminaw ko ni mo. Maminaw ko. Pero sa ako nang giingon, napanitan sa namo ni alias Boy Bangag ang sitwasyon. Okay, bye. Gusto ko siya kuha sa katuo sa kapulis na laidol. Ha? Dili ka huwat siya gusto ko dali ba? Bahala ka. Ako lakot kahit ulo. Yay, nakamalay man ang kanahan nga gisunda na itong iyang kutsi nga manihog sing. Higmat ang bangag sa ilong. Kuhaong tagiga, Master Sergeant Nicolas Tinuldog. Wa kay pasaylo nga madamot gikan ako. Yay, nagpabuto man siyang armas diri na to si Major. Nagtuo siya. Pasayon-sayon ako niya. Dili ko parehas ni mong sanggabon. Kadali na kay patio. Master Sergeant Nicolas Tinuldog. Panati, Boss Major Gaspar. Hala, isarasa ang kutsi nga gimanihog niya, Boss Major. Samara na siya. Ako pagyay mo'y imong gituyuan, Master Sergeant Nicolas Dinuldog! Bangag sa ilong! Pwe! Wa gid una-unya. Gihuman gid niya. Natiwas gid ang laing usa nga mitraidor niya Alia. Suma sa balita. Nga padayon hang tudong mga orasang hot pursuit operations, Miss El. Lisod na tong dakpon. Kaya ang kapulisan na bahin sa duha. Loyal officers ug skalawags. Miss El, Apan maabot na gyapon ang iyang panahon nga mahug sa mga kamot sa eskwadro. ako bitaw, no? Bisan no gidawat na akong kamatuoran bahin sa krusada nga mugna nila sa akong amahan. Pero mas pabor paghihapon ko nga mo'y mapatigbabaw ang hustisya, Miss El. Alia, Naamagod kita'y batakang palaod. Kana na lang unta ang tumanon. Nakuha yun ako si Master Sergeant Nicolas Dinuldog. O, Boss Major, wala ang duha ka mga kabaro ni mo mga hudas. Bugto na. Biting ab, human maigo sa mga bala, aning akong armas. Dili ako ang klase sa tao, nga ilaran mo sayon-sayon. Dili gyud. Ya, Busing, paramix tayo na eh. Oh, Boy Bangag. Laming lang usata. Ikaw may bawa, Boss Major. Agad ko rin mo. Salamat. Daghan yung salamat alias Boy Bangag. Kariyot. Nanawag ang insig nga dragon. Hello, Madam Ching.
Darling Palangga. Congrats! Ikaw ka na lampos na patay sa imong kauban pulis. Kana talay dul sa imo pa. Oo. Ipanumpa ko ng daan. Nga kuhaon ko gyud sila. Human mapakyas sila si Leo kumong-kumong. Kana ka mo ba na safety dapit? Oh. Daling pa lang. Yes, darling Palangga. Okay angay nga kabalakan. Ako ka na kontak sa General Malpel. Pala ka na siya polotil sa imo pa. Sige. Mas labing maayo. Aron safety ko nga makapauli diha sa imong residensya. Ako ka na dili tukot nga adaot na mahitabo sa ako daling palangga. Oh, salamat kayo, darling Palangga, na ko. Madam Ching. Karaboy pangagbak. Ina ka na dili siya piyat sa imo ha. Hangtod ikaw balik dili sa ako lisitensya ba? Ha? Oo. Believe ki ko ining tawana. Wa gyud ko biyae. Gani, kami ang nag-riding in tandem sa nang gisunda na mo ang sakyanan sa bangag sa ilong nga Master Sergeant Nicolas Dinoldo. Oh, maayo. Ako bilib sana tawhan na ba? Kanasakto dalagon. Naakapuslanan ba? Tinuod ka na. Dako og kapuslanan si alias Boy Bangag. Yan, busing. Dawat yung baso. Salamat, Boy Bangag. Cheers! Cheers! Pagkatanlas sa bino. Tinood ka na, Boss Major. Kumplito sa pagkaon ug mainom kining maong rest house. Kasaligan kayo ang akong caretaker din eh. Na mao ang amang nga si Mancio. Amang, pero tanaw na ko ng tawahan ng busing. Mukilaw pa ng tao. Tinood ka na. Mancio! Puro na'y amang nga sabaan. Dali ragad nga na eh. Dali, Mancio. Nalang ko'y pangutana. Mag-anhian pa ba gihapon si Marciano? Ang gisugo ko sa pagpangita niya. O sanay balita, ha? Nalingo man. Mao ba? Kabantay ka. Amang nga sabahan. Husto ka. Kana kay wa na gyud balita. Posible gatuan na siya karon sa laing dapit. Boss Major, kinsa ang tao nga inyong ipagsultihan aning amang? Mahimo ako masayod. Mahimo kayo. Tungod kay kasaligan ka. Ang maong tao ginganlan og Binjak. Pinchak. Kinsa og unsa man kana siya, Major? Usa ka bangag sa ilong nga nakigribal ako sa babae. Nga ako nang giisip nga akong duaan. Si Kristal. Kilito na sa niya ang panganak Kristal. May bawa niya gas kinatibok ang istorya, Boy Bangag. Apan dili sa keron. Naghiskot sa siya o panganak Kristal. O may gingandan pa o pinchak. Ni saan siyang masayo doon niya kuno ko. Sabi lang, bisig di pa siya musulti na ko bahay nini. Himuan ko gihapon ni og pakisusi. Dili mahimo nga akong palapyon ang higayon. Kinaduda ko nga ang kristal nga iyang dimensyon kaduha na kay gayon. Mao si Daiklina nga akong manghod.
patay na sabog kaning kauban niyang pulis ang kagaw nga Major Gaspar ng Debbie. Pastilan, kabangis kyud niyang klasiha sa tao. Iya gihapon ning kaalyansa nga giunay niya sa diyang giluiban siya. Ay, may utag mahipos na kanang tawhana, oy. Ang eskwadro mo ay muhipos niya ng Inday, Glena. ang kalampusan sa panimahos ni Masail sa maong kagaw nang. Mao'y katumanan sab sa akong panimahos nga tuniya sa iyang gipuhat ako. Nanawag ko ni mo, Misael. Aron pangumustahon kung wa ba'y posibilidad nga hulga ang kagaw nga Major Gaspar diha sa bahay. Wa man hinaon, Sir Mark. Salamat sa Diyos kung mao ka na. Wa kay angin kabalakan din si mong dakong bahay, Sir. Ilabi na gid nila ni Alia og nang Butsyang. Misalig man hinuon ko ni mo, Misael. Salamat kayo, Sir Mark. Hapit na kumubalik diha sa ato. Apan si Bay Sarge, mahabilin siya o pipila ka mga adlaw din eh. Dili ba day di ka ba lang mukuyog di sa pagpaulingan ni Sir? Gipailawom ko siya sa training uban sa mga bagong advocates sa krusada, Misael. Mas labing maayo hinoon, Sir. Inigpauli na unya ni Bay Sarge diha. Madugangan pa ang iyang abilidad sa pagpakigaway. Ginamit ang klase-klaseng armas o baka martial arts. Mas labing maayo, Sir. Aron nga preparado na siya nga makigharong unya sa mga tao sa kagaw nga Major Gaspar. Kinsa miyembro na sa sindikato sa Markang Dragon. May nga po. Excuse me? Oo, siya hata ni mo, sir. Ako si Alias Boy Bangag. O may tuyo ko nimong importante kayo. Hala, uy. Oo, samdiw tanan tuyo ni mo nako, sir. Kinahanglan pa ba nga akong usbon? No. Ayaw na. Nakailan na kanimo. Si alias Boy Bangag magkaha ka. Ngayon ba makasod? Aron ta makasod ti Mayo? Kuan, naal ba ko lukaw nga importante ka ayo? Mahimong mabalik lang ka ugma, sir. Sige na, please. Sudla ko. Kaya dito kain akong tuyo ni mo. Palihog lang. Kinsa na, Mamita? Indeglina. Buhi ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.